O karon mga higala, iya na karon ang laing sumpay ning sugilan nga sinuwatong gubos sa direksyon ni Francis Iliaga Esparis nga naguluhan sa akong mga kamot. Naay mga edad ha, o kaning 24 anyos. Okay. 24 anyos. Sige, salamat ka na ha. Oo. Maayong buntag na tanan. Good morning. Good morning. Kining akong kalihukan, libre ni. Libre? Alay, salamat din ta. Numero unong tumong ani, mao ang pagkat-on sa self-defense. Okay. O ang ikaduha, mao ang pagpaduol og mangayog panalipod gikan ni Lord. Nga unta, dili kita mabiktima sa mga abuso sa mga kalalakinan. Athena, doon na tayo kauba diri nga biktima man kani na sa rape. Unsa? Atong kauban karon? Niya? Ni adiri, kanang nag-itom ay, og siya mao si Jezebel. Mao ba? O Athena. Okay, paminaw mo ha. Mo ni atong mga gibuhaton ng atong kalihukan. Magsugod lang ta alas 6 sa gabi kayang uban nagtrabaho. Di man makahimo. Baon lang ta. Tampo lang ko bisag unsay atong masudan. Bisag ginamos okay ra na. Oo. Ikaw mo ka magbuwad. Ala, uy, kaon kayo, uy. Ikaw mo, bot, ha? Butan! Kawit mong isdang buto. Kamu inununan. Oo, kaon kayo. Ay, Oh, ikaw na pa kuan, sige ay. tubak, kinianubak mo tando mo lang. Paano mo kutan? Paminaw mo. Una sa atong pagkaton sa self-defense. Sa di pa ta magsugod, magrosaryo ta. Na? Iyaan mo na ko na sa Rosario. Rosario kita, nakadawag mo? Oo. Saan man Punos man katoliko, tubag! Oo, Kanandagan mo tubag! Ay, yan ni Kinahanglan nga unahon nato ang Ginoo ha. Kay siya ang Ayaw. numero unong tig panalipod natong tanan, okay? O Athena. Okay. Niya na ta. Asa ang ilang jeep? Nadia sa luyong babahin. Okay. Atong obserbahan. Atong panidan ang ilang kalihukan. Okay, ikaw magigo. Atong duolon ang ilang limutangan. O Jesus ko, pasaylo kami sa among mga sala, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, ug ang tanang kalag sa purgatorio nga sa langit, tabi na kato kinahanglan kaayo sa imong kaluoy ug panabang. Oh. Na ang ilang gym. Sa akong mga kamot, Jim. Uy, Uy, unsa ka na? oras na ikaw matay, labanan mo kami. Yamata. Murag, may aso pa ka. Bantay ka. Murag mo aso pa ta kung musulta na dito Federico. asa na? Ako'y bala. Mag-inom ta. Okay, tana.
Master Jolo, tanawa. Murag ni islag man ang mga tao nga nakakita nimo. Nagpasabot ka na. Kasi lang tanan. May kahadlok na ko, Senyorito Federico. Namingaw man nagkalit ang imnanan. Ay nagpabilin. Pagsiktingali nila. Tuod, Dari ka lang. Pakit-unti ka. Huwag unsay akong arte, Senyorito. distansya lang ko. Di ka na. Unsa iyang buhaton? Ay, Oh, ngano? Yamata. Huwag ka kailan ako. Kinsa ka? Pwes, aron ba kailan ka? Di mo kong gilaban. Aron makaila ka. Kusnaw na mo. Kinipat ko ba? Ako makailang kinsa ko. Gusto na taon. Wala'y customer. Ako sa'y malkansi. Gusto na. Ay, gabla ka. Jasmine, para di mo. Usa. Hindi ka mga na. Ayan ang taon. Magpaghagis na rin sa akong tindahan. Abuan. Ay, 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 ay. Ha? Ikaw, Tiko. Gusto kang nangaon ng ilong mo. Ha? Ay, maluit ako ka. Tatiguan na taon ko. Pwes pagpuyo. Huwag tagamig pagkaon ng mainom. Pagdali! Sir. Lingkod, senyorito. Oh. Master Jolo, Nakita ni mo. Itang paros na ko. Og ni Karatil, og dagan ang lalaki. Kami ang sugsukon ka na ko. nakita na ko. O sige, mag-inom ta, senyorito. Marcial, asa si Federico. Mila ka, Onyor. Wa magpahibaw og asa siya. Labing siguro, mangita na sa tog babae, Nyor. Marcial, Imaw ka naman, Nyor. Labaw pa nakabutakal ni Senyorito Federico. Hapit ka na, laulain-lain ang babae. ingon ana kalami ang kinabuhi, Marcial. Diborsyo. Sa akong tao, dili angay kabalak ang kanang imong gingon, senyorito, ga mahimo ka na kong kompetensya. Siguro ka, Master Jolo? Yes, senyorito. Dili ka na magsilbi ka na ko. Nanagana lang kong ang kitingalig. Mahimo siyang labad sa mong pagpadagan dining dapita. Tawad sa inyong pagtagad na ko, senyorito. Ang ako'y imong gitugyanan. Gitugyanan ka ninyo sa jeep. Ako'y bahala sa tanan. Salamat, Master Jolo.
Dugo, noy, utan, inununan, o mais pod. Dugo, lagi. Dugo, mahinumdum din ko na. Lamin ang panis ang puso. Aring lano. Sige. Aron makakaon na to sila. Dayati na.